RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ramon, minyo ug may 5 ka anak. Tagadaan Bantayan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron ninyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Dong Ramon, wa na biya tay bukas malungag din ay. Naningila sa day itong tindahan nga kung tangag dilata pag may aging simana. Kay ipangumpra na ko nun niya. Mau ba day? Hilang, mangisda ko ron. Mamasin ko basin daghan ako kuha ron. Saan nga, wam kayo ko yung nakuha nga isda god sa mga ngaging adlaw. Ay, mag-ampo lang ta dong. Basin pa day kung naanar ron. Mayon ta day. Mayong dagdagan tagkuha ron, pre, eh. Lagi pre eh. Ay walag yun may konsumo sa amo. Ay tabi-tabi. Lihit mo king isda nga kuha na to sa mga miyaging adlaw. Lagi? Kung saon lang, kung magpirme, eh. Magkutman yung pamilya na to, eh. Lagi pre. Tampo lang taan eh. Na natay kuha ron. Kumusta man dong? Daghan mo ko ha? Di kayo daghanday. Pero main nila ni para karon ugma. Mabayaran sa ito nato katong utang nato dito sa tindahan. Ay, sabi lang doon eh. Okay na na. At least ba, naakisawa yun. Ay, kapait ko na ng kinabuhis, pobre sa. Dong, Kung dato pa lang ko, di yung tamo maglisod nga akong pamilya. ay gud pagkunahon na anak eh. Igo na na ako nga. Ang akong bana, kugihan o buutan. Linsya. Nagkabala ka na eh. Maningkamot ko. Bahalag, mangingisda lang ko. Pero maningkamot ko nga mahatag na ko ang inyong gikinahanglan. Salamat dong Ramon.
gidad ang tamugsudan din eh. Salamat, ma. Way sa pa yan. Ramo nakabantay ko. Nihugo ka man og maayo ron. Unsa man na akay gipamati? Wa man ba? Sa kago na tingali ni. Uy, pahuway gud in taon, ha? Ayaw sigig hunaunaan ang problema. Kay kanang problema, naaara gyud na solusyon tanan. Ma, Kung wa na gani mo'y kaon, adto amit dito sa imong amahan. Ayog suluhan ang problemahan nimo. salamat, ma. Nga naman eh. Mura man kong magapas ginawa. Day. Dong, nasama ka? Day, kuha sa kong tubig dito palihog, eh. Ha? Okay, kadiyot. Sige, kadiyot. Ya, kumusta namang pamati ni mo? Arang-arang na, day. Ay, salamat taon. Kuyawan man tani mo eh. Nansa di ka? Ambot nga no to. Di kalit mo lang to nga maglisod ko ginawa. Dong, Oh, anong nang naon ni mo? nabalaka ko ni mo. Kung saan naman lang simba ko kung may daw tang mahitabo ni mo. Di na ako kaya dong. Day, way daw tang mahitabo na ako. May pagunaw na, ana. Naa pa lang ang tatay kwarta. Di magiging ta kaingon ini kahago ba? Kung matabaho na lang ka ko. Kung mo trabaho ka, kisa may mo bantes itong mga anak. Dong, Pasag di ko nga manarbaho para ninyo. Sa pagkakaroon, nagkinahalan pa ni mo nga itong mga anak. Kay ang duha, bandayanan pa kayo. anya ikaw? Ay, ayaw lalagi kabalaka na ako. Pahuway rin ko ang ani. Maokira ko. Dong, Sukad to na hitabo nga mura kog maglisod ginawa. Mo'y akong pagtuo nga ato na tong gabi una. Pero nausban ba yun hangtod nga nagsigisigi na. Pero wa na ko gipahibaw nga akong asawa kay dili ko gusto nga mag-uol siya. Akong gitago nga akong gibati nga ingon ana kay di ko gusto nga hasta siya maproblema o gapil. Unya, Grabe naman ang ubo mo, pre. nagipre. Huwag kang pa-check up na, pre. Murag, pila naman nakadlaw. Isang taon kong kwarta para check up rin eh. Magkiningkita na tos pagpangisda na rin. Pertira man ang taong gamayan eh. Bayad pa biya tag-abang anis bangka. Mausa lagi. Pero, pre, kung naagya pa ng imong panglawas, pre, ha, kay lisod na. Simba kong unsa na unya na. Dako unya kadaot kung mao. Pre, Dong, asang para sandok din his kanon? ha? Ang sandok kanon ba? Ikaw may last mi kaon. Huwag ko may bawday. Ha? Sabi ka may baw, uy. Nalimot ka di ni mo gibutang? Bag-upagay kang humagkaon. Oh, nalimot man ko day eh. Akadali, basta di mong nalimot, uy. Tingali buyag malimot na sa kang asawa ko di mo, ha? Lydia.
magdihuot akong dukan. Pre. Uy, pre. Oh, Muram kang nanuspad, pre. Okay na ka? sakit akong dukan, pre. Ay, sure na, pre. Uy. Pre. Pahuway sa dia, pre. Ako lang saan eh. Pre, Pahuway, usakit tingaling maunsa ka. Pag-inom sa tubig, pre. oh, pre. Salamat, pre. Ramon? Ramon, nansa ka? Ramon! Magduhan ako kasimana nga wa mangisda tungod atong hitabuha. Nagtuog ko nga madayunan ko atong. May nalang gani kay nabantayan na yan ko mismo sa kong asawa. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nga naman nga anhim ang kong maglisod o ginhawa kung muhigda ako. Posible ka nga nako'y sakit. Unsa mo gani? Ikaduhang pangutana, unsa makay posibleng hinungdan ani? Wa man tako'y bisyo pero nganong naama ko'y gipamati nga sama ani? Sa sige ka ni nagugunahunas problema? Posible ka nga stress ang hinungdan ani? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba nga magpa-check up ang yun ko para ani? O naara mo'y pwedeng ikarekomendan ako nga tambal nga pwede na kong imnon aron sa pag-obserba una kung angay ba kong magpa-check up? Ikaupat o katapusan. Unsa man nga mga butang ang kinahanglan akong likayan aron dili nimo trigger ang akong gipamati karon. Doon na ba say mga pagkaon nga angay na kong likayan o angay na kong kanon? Dili ba pwede nga mubalik ko sa akong pagpangista? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ramon. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa iyong mga medical, psychological, emotional, o mga drug-related ng mga problema. Kaya usa man ako ka medical doctor, o sa ka psychiatrist, o sa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong batan sa 3rd floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ng mga problema, naa si Attorney Eileen nga andam og tagana nga mo tubag niya ng inyong mga legal nga mga concern. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is mausa ni akong natubangan karon, no? Train your mind to see the good in everything. Usahay man gud ang atong makita sa usa ka panghitabo puro bati. Pero wa ta kay balo nga kanang uban ba blessing in disguise nga nagay nindot pod nga pinunta mensahe or kanang meaning ang mga panghitabo sa atong palibot. So we try to be optimistic, not pessimistic. So ang ato matatapo ko na si Ramon. Minyo ni si Ramon, may 5 ka mga anak. Taga Daan Bantayan. Musta naman di ay naghan ko nga kaila sa Daan Bantayan. Si Bobot Yap, kabahog family. Daghan kayo kong kaila. So tungod sa kadaghan na din ako kayo numdum. O mga northern part of Cebu na lang, no? Northern part of Cebu. Musta naman dahil si Dr. Edwin Mingito sa Sugod, Cebu. Tumungkol siya magpasko dito. Si mag-asal ka na doon, ha? Si Honorable kanhim konsehal sa Compostela, Pipi Paradyang, Nalinda Paradyang, Arnold, si Kuni. Musta naman dahil sa kabadyangan, mga naot nga, wanay baha diya, no? Okay, sa mga Uwano family, diya sa Mandawi, no? I do not know kung related na sa mayor, pero Attorney Brian Uwano sa Toledo, musta? O isa pa may lain akong igreta. Mga taga Lawaan, Uno, Talisay City, mga Baraga family, mga Ernie,
Thank you very much, Sir Ernie. Imong pagtabang na ko dito sa Bright Century Hardware, lipata miling-lili, nagdisod ko sa kong paliton, kaya ko sabot sa suwat sa panday. So, gingging sa limbat, sa limbot, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang, Nisa Munzur, si mga Albero Kimpan o Barliso, family sa abroad, na? Musta naman mo diya sa abroad, na? Naot nga nindot yung Pasko diya, no? So, going back to our sender, si Ramon. Punto medical, ang problema ni Ramon. Unang pangutana, nga naman, nga anhimang ko maglisod o ginhawa kung muhigda na ko. Pusyugdi ka na kung sakit, kung sa man kahani. Na, ang kinimagong atong chest is na mga muscles, na mga muscles. Sumasa kong naibalan, kung panitag na kay dyspnea, medical term na sa maglisod o ginhawa, magtakilid kuno ka o higda. Magtakilid ka, dili kay mo flat ka sa imong likod. Para nga ang imong chest muscle maka lugar pag contract kapag ginhawa ka sa imong lungs, na unya kinahanglan nga with proper ventilation basin pud ang imong kwarto pod mon og wa puy air nga makasud, no, maglisod ka ginhawa. Posible nga naa kay gining gitawag nato og nocturnal dyspnea. Usa ni siya sa mga sleep problem, no? Ban gani mag-snoring, kusog kay mo hagok, maglisod di ginhawa. Pagkat patanaw ka kamon og usa ka pulmonologist, na, para masuta kung naba sila finding, no? Magtakilid pa ginhawa, magtakilid dili kay flat sa imong likod, ha? Sunod nga pangutana, unsa man kay posibleng hinungdan ani? Wala man unta koy bisyo pero nganong naamang koy gipamati nga sama ani. Sige ka ni nako gunahuna sa problema. Posible ka na stress o inungdan ani. Ya, unsa may madulot ang usa ka stress, daghang kayong madulot nga negative, daghang kayong mga psychosomatic signs and symptoms, usa na niya na ang maglisod ginhawa, sakit nga baga, labad ang ulo, unsa na lang diha, tungod magsigunhaw na og mga negatibo. So, remember, walay tao nga walay problema mon. Bisag doktor ni obra daghang problema. Si Atty. Eileen Batan daghang problema. So, depende na how we dance with the music, no? Ang problema ko, no, gipabot na sa kahitas-an na to, dili sa pagsuway sa atong kahuyang, kundi pag-testing sa atong kaisog o kusog nga mukig batok na yung mga problema sa kinabuhi, no? Ikanta na lang my way ng imong problema mo. Sunod ka pa ko tada, kinanglan bang mapacheck up yung ko? Yes, kinanglan kung mahimo lang, no? Na makasadaan bantayan sa may dool hospital dia, no? Ay, dakong hospital dia sa bantayan na dito sa isla, ha? Nakabalo, doon mamudas Danau, no? Na may dakong provincial hospital dia. I'm not sure about Medellin. Naman po da, na ay dagang hospital dapit sa inyo. Makita kag usa ka pulmonologist, na? Kay lisod bang ginhawang imong concern. Kinahanglan gyud ka para maobserbahan, ma-laboratory workup, ma-x-ray, kung nabay makitang finding. Sunod na concern, unsa man ang mga butang nga kinahanglan akong likayan aron dili ko mo-trigger akong gipamati karon. Duda ba sa mga pagkaon nga angay na kong likayan ug angay na kong kanon, dili ba pwede nga mo balik ko sa akong pagpangisda? Pwede naman ka mo balik sa mong pagpangisda, no? Man mo gibutang og pila ba to edad na nimo mon. Pero pwede ra ka mo balik sa pagpangisda, mas mayog na kay partner para na kay istorya dito sa loud nga akong balikon, mas mayog yun nga magpa-check up ka usa ka adult pulmonologist. Bisag ordinary chest x-ray na makuan og wabay makita nga finding dia sa imong baga, no? So sa makausap pa balik ko nako, magtakilid ka og higda kunya kinahanglan nga well ventilated ang imong room, dili ba ingog maglisod-sud ang hangin kay usa man pud na. Okay? So hinaot nakasabot ka mo na sa imong sa akong gi-speaker nimo diya sa Daan Bantayan. Kining Daan Bantayan murag mainland man ni siya, no? Mainland sa Cebu province ang Bantayan katong isla. Naot na naka-recover na mo diya sa basig na stress lagi po ning na ating mga natural catastrophes mahitabo, no? Okay, so once again mo, ako si Dr. Rene Obra, may naot nga na kay nakutlong nga pagtalunan sa Pamulo Baser, din sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayo.